Gibanaba na ang anaa sa 1 million pesos ang danyos sa sunog gamigo sa Unit 3 sa Carbon Public Market dinhi sa Dakbayan sa Sugbo kaganiang hapon. Nakadawat og alarma ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection nga adunay nasunog nga commercial area sa Barangay Ermita alas 3:16 kaganiang hapon. Human ang 8 minuto, daling gisaka sa third alarm ang maong insidente ug gideklara kini nga under control alas 4:26 sa hapon. Hinuon walay naangol sa maong sunog ug padayon pa nga gisuta sa mga otoridad ang hinungdan sa insidente. At ang iyang kinatibok ang report sa website ug mga official social media accounts sa Sunstar.